Jadi kau na. Hindi mo ka magkaon. Pipen! Pe. Wow, dito na si Kuya. Ay, master manghugas si Sai-Sai. Okay ra. Sai ba? Yay! Nanahin ka manghugas ba? Hindi na dagan kaya patugas. Grabe nga TikTok ka ni Sai-Sai. Kaya gamay lagi na ito para sa mahugasan ko. Sa Ako na ako. Okay, bata pa man mo. Kamu mahugas. Pila na may kabata. Gamay na ba yan? Ano tulong ka ba? Kawan kagawad. Sa dula basketball kagawad ah. Lamig kayo ang memory. Tumi, bato, tumi. Dito. Ang yatag kokbe. Naomi, pag abot ka namin. Pas pwede ka ulit. Hindi ka ulit. Pero una, beef.